Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Pambato sa Pilipinas nga si Pia Wurtzbach mao'y gikoronahang bag-ong Miss Universe human sa wa damhang nga proklamasyon sa maong pageant nga gipahigayon sa Las Vegas, United States Domingo sa gabi didto ug buntag dinhi sa Pilipinas. Sa wala pa mahitabo ang announcement, ang host nga si Steve Harvey nasayop pag-anunsyo nga si Miss Colombia Ariadna Gutierrez ang bag-ong Miss Universe ug si Wurtzbach mao'y first runner-up. Apan nibalik si Harvey sa stage ug giklaro ang resulta. Ug didto na giproklamar si Wurtzbach nga mao'y bag-ong Miss Universe. Pipila ka mga netizens ang ma-react sa maong kasaypanan sa host ug dali isab dayong mi-trend ang #ColombiaZone. Ang tanang mga kandidata mitubag sa pangutanang Why should you be the next Miss Universe? Ang tubag ni Wurtzbach, to be a Miss Universe is both an honor and a responsibility. If I were to be Miss Universe, I will use my voice to influence the youth, and I would raise awareness to certain causes like HIV awareness that is timely and relevant to my country, which is the Philippines. I want to show the world, the universe rather, that I am confidently beautiful with a heart. Thank you. gipildi ni Wurtzbach ang 79 ka mga kandidata gikan sa lain-laing nasod. Si Wurtzbach mao ikatulong pambato sa Pilipinas nga midaog sa Miss Universe sunod nila ni Gloria Diaz ni atong 1969 ug Margarita Moran ni atong 1973. Katunga sa mga barangay o 1,507 ka mga barangay sa Central Visayas ang apektado sa problema sa drugas ug na-rape isip slightly moderately o seriously affected nga mga barangay. Sa report sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA sa Regional Peace and Order Council nga nakasakmit usab sila og 18.1 kilos nga shabu nga mobalor ngadto sa 214 million pesos gikan Enero hangtod Nobyembre ning tuiga. Matod sa PDEA nga mas grabe ang problema sa drugas sa Bohol ug Negros Oriental tungod kay mas daghang barangay ang apektado sa drugas kumpara sa Cebu ug sa Siquijor. Mas daghan usab ang nadakpan karon tuiga kung ikumpara ni adtong niaging tuig o unang tuig, 3,068 karon tuiga ug 2,176 lang sa 2014. Usa ka retiradong huwes ug iyang mga kaubanan ang mihanyag og 300,000 pesos alang sa tawo nga makahatag og lig-on ug katuohang impormasyon sa tinuod nga ginikanan ni Senadora Grace Poe. Si Jesus Nograles Rodriguez Jr. nagkanayon nga tuyo sa ilang hanyag mao ang pagpangita sa tinuod ug pagpahiluna sa isyu kalabot sa citizenship ni Poe. Giklaro ni Rodriguez nga dili siya apelyedo sa bisan unsang grupo ug ang katuyuan sa reward alang lang makita ang tinuod nga ginikanan ug isip maayong buhat. Matud pa ni Rodriguez nga nagkinahanglan sila og DNA test sa mugawas ug muangkong paryente ni Poe sa dili pa ihatag ang reward. Matud pa ni Rodriguez nga modawat sila og dugang donasyon kung kinsa ang interesadong ug gustong mahibaw-an ang tinuod. Karong adlaw mao'y ikaunom nga misa de Gallo ug kaganinang buntag gihisgutan mao ang ebanghelyo kabahin sa Pagduaw ni Santa Maria ngadto kang Santa Isabel. They were not only pregnant physically, but they were pregnant spiritually. Ikaw na si Maria sa iyong akto
gitawag niya na magpaplo siya sa dalang sa si Isabel. Dahil si Isabel kung saan mo kayo kung nagtikuha mo ng ako, nagtikuha na mo sa kung saan mo kayo ang ako spiritually nagpaplos si Isabel. Isang tikuha mo siya. Ang nagtikuha ay ang nagbiyansa. Kasi nagpinumos mo ako. Wala ito. Una, ang ilang patapos grasya sa Diyos. Isipinahan ni Jesu Cristo. Tinahan ni San Juan. Yung nagpinumos ito. Dati is grasya. Ang Misa de Gallo sa Cebu Metropolitan Cathedral makita live sa www.sunstar.com.ph kada alas 4:30 sa buntag. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Pauleen Luna mipaambit na sa mga hulagway sa iyang bridal pictorial. Si Pauleen makita nga gisulob ang wedding gown nga ginama ni Francis Libiran. Tema sa pictorial mao ang vintage ug elegant nga mga colors. Daan ang gibutyag sa groom-to-be ni Pauleen nga si actor and comedian Vic Soto nga mas focus karon sa ilang wedding si Pauleen. Butyag sab ni Vic nga mas nakatuto karon si Pauleen sa ilang wedding ug lahi-lahi nga trabaho ang ilang giatiman sa pagkakaron. Hilabi na nga busy siya sa salidang My Baby Love Kilig Pa apan daw tanan nga mga wedding arrangements nag-agi kaniya. Gipaniguro sab ni Vic ngadto sa ilang mga supporters nga ilang ipaambit ang ilang kasal sa noontime program nga Itbulaga. Si Pauleen ug Vic gikataktang kaslon sa sunod buwan. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod mi sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Ug gani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga higala, 4 days to go na lang ug Pasko na. Di na natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter @Sunstar Online ug sa Facebook Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest.
Click on at least 3 categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on